Oh, Roy! may buntag, guys. Ayaw niya ako kalimti. Kay Uy! umaabot pinilian. Kay mudagan ko. Uy! Moment before. Pre, kung may kayuhan sa eleksyon nga, hapit naman pinilayan niya. Asa man sa tani? Ato ta sa nidagan o ato ta sa naglingkodan eh. Oo lang pre, galibog siguro kay daghan kayong maayo karon. Sa daghang nasa yung mga way klaro. Ay karsadang tarong gubon. Ay karsadang wala gi semento. Magid ko ana, taronga. Mao lagi sa. Usahay, makaingnon ta nga. Ka basta lagi kwarta mo daog bisig way klaro ang serbisyo sa mga tao ba. Usahay, ato to anas naglingkod na lang siguro di tas mudagan kay murag wa gi. Hapit na yun. Paabot na tani rog na ay mo labay diri. Kasi na mo dagan na neron diri maghatod og kuan kayuhan ba. Tapos mga karsada da siguro. Grabe. Uba pa sa kong nao. Huwag yun na yun ha. Na ay mga hamis ni kayo. Huwag itanta na no. Bako. Tambalos-los. Pilipinas. Ang pinas pagkatambalos-los tanan yun. Ikaw, asam yun na eh. Kapili lagi mo nga. Wala pa sa lagi pre. Wala lagi sa tarong. A few moments later. Kabantay ka na no? Asa pre? Kana ba? Di ba ni dagan mo na? Mo ni dagan ron? Kana siya? Oh. Dagan mo presidente ko ka punungan gidagan ng tawana. 3:28 a.m. Ano yun sa basta sa may paano dun mo to ang mga kuan? Kaunsa? Kaya hinatag si Ako, kung makadaog ko, ipasaminto ko ng mga baybay. What? Kay sa una, naingon, ipasaminto ang mga bukid. Ako ang mga baybay, kaning mga dagat. Ipapatag ko ni. Mo ba? Hindi jud plano re. Kasi palantaw ka pang ugma sa mga tao ba? Ako'y plano, pero wala pa drawing. Unsa man di posisyon na daganan nimo karon? Ayaw ko ninyo kalimti. Salamat Sa kayo ani. pinilian. Salamat yan eh. Kay mudagan ko. Unsa may daganan nimo? Basta mudagan ko. 24K o katong Mudagan ko. Nyawa di mo kahibaw. Mudagan man ko. kabante ba dami nga naitarpulan nito bro. Anong kalimot ko sa tipo ng daganan mo? Mura mag marathon sa daganan nimo bro. Pero mamao na, kay na may complex. Mudagan Salamat ko. yan eh. Nanghatag malay lagi. Kay mudagan man ko. Ayaw ko kalimti sa buka na. Wala sa na, kay mudagan ko. Oo, sige. Sila gemurong ng tawa. Na aja deh ngana tuh no. Murna dulu. Kalau nakadahin untuk snack untuk pano. Kan on tadi di dagang naman. For entertainment purposes only.